isusan ni siya kawa nga biko. Ito sa nila nalanahon gamay ba. Duag daan ng hindi ka naluto gali na siya 7 ka kilo. Sakto day sa 7 ka kilo puro ani gay oh. Kaning kawaa 7 ka kilong bugas. Kaya na akala kawa. Tung gamay-gamay gani na. Apay dako anak ko. Una na siyang gi pang sukod ug pareha kadaghan na. Itom kay siya nga kuan. May paghuman pa na og kuan guys na sa cellphone para man ka puti. Kuan. Padung na imigay sa kuan kay Women's Month man ron ay activity dito sa Uslog. So ara makainit gid ako dani electric pan. Kay grabe din kainit na wa ko larga guys. Palingot na ko handa. See you dito guys kay mo lagi na dali ko kay gikan pa ko ga luto og biko. Isa do magluto og biko. Nak mo na minak. Kay kuan lagi kanang ipa timo sa mga malabap din diyan gabi So, guys, so nice ka doon. Color sa akong sinina, oh. Yellow, green. Violet niya akong sinina, guys, oh. Kung mo'y kahayag sa atong mga anak o sa mga kabatanunan. Women are very important to the lives of men. A few moments later. Guys, madung adlaw na itong tanan guys. Tinggi. Atong sisiyo dari guys, dagko na siya. Ato na isang pagawasan siguro. Yeah. Dagko na kayo sila oh. Naghana oh. So, mangita tagwala na i-block day sila oh. Na kuan, na ihid. Baboy pa ba ihid? Nang gamay kayo ba? Ipagkao naman mo, ganahan mo gawas na. Trisi ra ba mo sila kabuok? O, bayira ba siguro ni uban? Okay, update ra ninyo guys sa mga bantam nga kadaghan guys na humana sila pangangan. Kuan kanang kana siguro ni pagawason mga ugma ba guys, ang pagawason na sila. Okay, kaya na siguro na kaso lang problema basi manggilaag ba. Di man pareha ni Kuko ug di Mimi ug ni Tintin kay imong tawgon mo kuan man sila nya kani sila usa man ito mangana ani tam tam bantam niwan gutom pa mo ano pa may manyugaon kusog kaya sila mangaon ano kaya sila guys na nay kuan guys na nay ihid sa baboy pa ihid kanang pinagamyan nila sa tanan to nangitlog na pagbalik naglumlum na pud si Pedra ug si Inday sa man manggawas na mo naghanap kayo na sila mudaghan pa dyan mudaghan sila guys kay gani mangitlog na po di sila daghan na sila samot so aron sila padaghanan kay aram na silang buhian atos garden ug human na to kuraw dadto nya maputol na tong lubi basi mga Domingo po guys maputol na to ng lubi guys diba so atay ganap guys kay murag mag-stop na dito ani og vlog guys kay anay wala na viewers wala na tayo views dali
Dili na ba ni sa kay na kuha na ba na iyang mata? Dali kuko. Dali kuko. Dali isus. Pahawid man is kuko na daot ra ba ni iyang mata? Pahawid mo siya guys. Pahawid na is kuko. Oh, Tintin. Sila dihang kita suyo guys ha. Wala kan ano yung pagkaon diha lagi. Ito. Kira ka po. Daot man yung mata ko. Dito sa wayan ng tambal bi. Nak, kadala sa tambal na rin nak. Sukuan guys ka ng lit kog upload guys kay busy lagi kayo sa kuan. Call. Pujo dari guys ay kung mga bi musud na sila dito sa kuan. Tus na payag-payag na tus likod. Murag mangitlog na ni Tintin oh. Grabing inita. Kalabad sa og init. Jadi na guys oh. Ano sa gibuwad ni oh. Kuan ni sa kundol. Kaya suway tagtanom ba. Suway tagtanom. Dali dante ilab din dante kainit kayo. Guys, grabing kainit. Diya si Rubin dai wala na sila mo duty. Oh, niabot na pud diha. Wala sila mo duty kay gitapahuway sa ni Ate Daday. So mulibot sa tadari guys kay murag daghan ka dubungan ning atihang kuan basig na nahinog. O dagko ka sa bunga karon tag-as pa jud. Sama ni siya gipang putol guys na. So ang ipatubang ninyo ag kamera guys tanawa. Tanawa guys so arang ka kuan siya tag-as nga daghan ka jud na. Ang kadasa nga guys na ana siya kay man sa gituzo og kuan guys ug kaniya ana pud ning bawgon guys ana pud ni siya ingana putlon para mo bunga sa daghan ang daghan sa bunga guys og dilaw mo. Wa para nahinog. So guys kay update ra ko dari sa kuan ang daghan ka bunga na. Kuan ka nang murag magundang na jud siguro tananig vlog guys kay wala naman tay views. Lisod na kadyo pangitaon ng views ron kay ang atong views gali pila ka days na late na gali kog upload wala na moabot og 500. So salamat kadyo sa mga ning pabilin diha og kuan tan-aw kanang abot pa tag 300 views na gi migas man din ako ang kuan ang umigas nga atong paaboton na mo bunga ning atuhang saging ngaran taasan na siya bunga guys. Makita ra mo na pohon. Walagi ka nang wana ka nang nihit na kajuron ang mutanaw sa atong vlog kay malagi guys na anay kuan Facebook. Sa Facebook na sila mo tanaw. Diya kay malagi na naanad lagi po kuda ning YouTube para napud tay memories pod. Ano ka nagbunga guys oh. Ano ka Diya giharvest nito na ang mga sikwa dito day gahapon guys. Pero naagatuhang kubasa. So wala man tay ganap rong adlaw kay mahuway sa ako guys kay ang mga sakita lagi kayo ang na ako na gold na. So nuwa tay ganap kay grabing kainit dari sa buhol nag-1 man dari ara man kainit. Inainitan jud dari sa nga tanan. Maka kuanang ko diha guys nagang bunot gani ha nagibuwad guys kay hanang aksigan pa na siya kay ang itamnan og kuan orchids. Nindot na kadto sa buwak guys oh. Kuan nga nang
Mara to guys, kanang undang na lagi tag vlog lagi kay wala na tay views. Mara to guys, thank you for watching. Amping ug ampot ang tanan guys.